Mga igsuon, mga anak sa Diyos. Sa ika-19 nga siglo sa India, adunay usa ka babay nga misud sa usa ka misyon nga talagsaon kaayo alang sa iyang panahon. Ang iyang ngalan mao si Annie Sharp. Nakita niya ang daghang mga bata nga mga buta nga walay eskwelahan ug halos walay paglaom nga makakat-on. Sa kadaghanan sa mga pamilya, niadtong panahon na ang mga batang dili makakita, gitago lamang sa balay kay nagtuo ang uban nga wala na sila'y mahimo sa kinabuhi. Apan si Annie Sharp wala mituo niini. Naghuna-huna siya nga bisan ang usa ka bata nga dili makakita, mahimo og gihapon nga makakaton og mahimong mapuslanon sa katilingban. Busa iyang gitukod ang unang School for the Blind didto sa India. Sa sinugdanan, gamay ra kaayo ang mga estudyante og limitado ang mga gamit. Apan sa paglabay sa panahon, daghang bata ang nakakaton sa pagbasa o pagsulat, pinaagi sa special nga mga pamaagi. Ang uban kanila nakakita og bag-o nga direksyon sa kinabuhi bisan wala sila makakita sa kalibutan. Ang istorya nagpahinumdom nato nga usahay ang tinuod nga pagtan-aw dili lamang sa mata kundi sa kasing-kasing. Sa ebanghelyo karong adlaw, nakakita si Jesus og usa ka tawo nga buta sukad sa iyang pagkatawo. Sa usa ka talagsaon nga pamaagi, gimasa ni Jesus ang lapok ug gipahid kini sa mata sa lalaki. Human siya manghilamos sa tubig, nakakita siya pag-usab. Apan ang milagro, wala dayon gidawat sa tanan kay ang uban. Nagduha-duha o nagpadayon sa pag-usisa kaniya. Unsay makutlo nato karong adlaw? Unang punto, si Jesus mao ang kahayag nga naghatag og tinuod nga pananaw sa tao. Sa ebanghelyo, ang lalaki nga buta sukad sa pagkatao, wala lamang nakadawat og pisikal nga pananaw kundi usab usa ka spiritual nga kahayag. Ang milagro ni Jesus nagpakita nga ang Dios makahimo sa paghatag og bag-ong kinabuhi bisan sa mga tawo nga daw wala nay paglaom. Ang tawo nga kaniadto naglingkod lamang sa daplin, karon nakakita na sa kalibutan sa iyang palibot. Ang kahayag nga gihatag ni Jesus nagbukas sa iyang kinabuhi ngadto sa mga bag-ong posibilidad, new possibilities. Mao nga miingon si Jesus, I am the light of the world. John 9:5. Sa binisaya pa, ako ang kahayag sa kalibutan. Kini nga pulong nagpasabot nga si Jesus mao ang nagdala sa kahayag nga naggiya sa tao ngadto sa Dios. Kung ang tao mudawat kang Kristo, makita niya ang tinuod nga direksyon sa iyang kinabuhi. Ang kahayag ni Kristo dili lamang alang sa mata, kundi alang sa kalag. Sa atong kinabuhi, daghan usab ang mga paagi nga mahimong pagkabuta. Usahay ang garbo, usahay ang kasina, usahay ang kasuko makapabuta sa tao sa kamatuoran. Ang ebanghelyo nag-awhag nga muduol kita kang Kristo aron hatagan kita niya og kahayag sa atong hunahuna og sa kasing-kasing. Kung atong tugutan ang kahayag sa Ginoo nga mosulod sa atong kinabuhi, makita nato ang hustong dalan. Nagsulti si Saint Augustine, ang atong paborito nga angkol, ningon siya, the eyes of the soul are healed when they look upon God. Sa binisaya pa, ang mga mata sa kalag mamaayo kon mutan-aw kini sa Dios. Ang tinuod nga kahayag di ay sa kinabuhi, makita lamang sa Dios. Si Jesus mao ang kahayag nga naghatag og tinuod nga pananaw sa tawo. Ikaduhang punto, ang pagtuo mao-usab ang mag-abri sa mata sa atong kalag. Human sa milagro, gidala ang lalaki ngadto sa mga Pariseo aron usisahon kung unsa gyud ang nahitabo. Imbis nga
Malipay sa milagro, ang uban kanila nagduha-duha ug nagtan-aw lamang sa balaod sa Sabat. Tungod sa ilang pagduda, wala nila makita ang dakong buhat sa Dios nga nahitabo right there and then in their face sa ilang atubangan. Busa, bisan sila adunay mata, buta gihapon ang ilang kalag. Apan sa katapusan sa istorya, makitaan pag-usab si Jesus. Nakitaan pag-usab ni Jesus ang lalaki o gipangutana siya kung mutuo ba siya sa anak sa tao. Ug mitubag siya nga gusto niyang mutuo kung kinsa man siya. Unya giingnan siya ni Jesus nga siya mao ang iyang nakita. Busa ang lalaki miingon nga siya mituo. Ang pagtuo dili lamang pagdawat sa milagro kundi pagdawat kang Kristo sa atong kinabuhi. Ang lalaki nga kaniadto buta nahimong saksi sa gahom sa Dios. Ang uban nga naghuna-huna nga sila matarong nahimong buta tungod sa ilang pagduda. Ang pagtuo mausab ang mag-abri sa mata sa atong kalag. Story time. Natoy nangutanan nako, Father, nganuman nga si Saint Lucy o si Santa Lucia gihulagway man nga naggunit og plato nga naay mga mata. Bueno, si Santa Lucia usa ka batan-ong Kristiyana nga nailhan sa iyang katahom, kagwapa o pagtuo. Daghang lalaki ang gusto magminyo kanidya apan gipili niya nga ihalad ang iyang kinabuhi sa Dios. Usa ka lalaki nga nasuko sa iyang pagdumili ang misumbong kaniya sa mga otoridad tungod sa iyang pagtuo. Ug tungod kay dunapay persecution kaniadto sa sugilanon sa simbahan, giingon nga gilugit o gikuha ang iyang mga mata tungod sa iyang pagtuo. Apan bisan pa niini, nagpadayon siya sa pagsalig sa Dios. Sa laing tradisyon, giingon nga iyang gikuha ang iyang mga mata aron dili na maninguha ang mga lalaki. Tungod niini ang iyang simbolo sa mga hulagway mao ang plato nga adunay mga mata. Bisan pa sa pag-antos, nagpabilin si Santa Lucia nga matinud-anon sa Ginoo. Mao nga si Santa Lucia nahimong patrona sa mga adunay problema sa mata o simbolo sa espiritual nga kahayag. Mga igsuon, mga anak sa Dios, ang ebanghelyo karong adlaw nagawag kanato sa pagtan-aw, pag-usab sa atong kinabuhi. Sama sa lalaki sa ebanghelyo, hinaot nga makaingon usab kita, Ginoo mituo ako. Og pinaagi sa kahayag ni Kristo, kita usab mahimong kahayag alang sa uban. Hinaot nga ang kasing-kasing ni Kristo maghari sa atong mga kasing-kasing. Kini si Father Felmar Castrodes, Fiel SVD, ang inyong magsisibya sa maayong balita. Gikan dinhi sa Radio Veritas Asia, hinumdumi ang kinabuhing Kristiyano, kinabuhi sa pagserbisyo.